This is Rix and welcome to my YouTube channel, BHL Easy Channel. Yay! Karon mga amigo, amiga, karong adlaw maghimot taog. Ako ipahibaw sa inyo hadi ay kay kuan. Ako bagong programa nga mga siguro mga pila na lang kaadlaw kaya ako apang gipreparar. Maghimok ko og programa nga ang uluhan ani or ang title ani kini hindi kaagi ko isugilon ko. Oo. Bago ni nang programa mga sano ha, mga kababayan na hong mga Bisaya o sa tanang sa subok kalibutan, sa tanang mga tao subok kalibutan. Ako yung bagong programa nga kini kaagi ko isugilon ko. Oo, kaagi ko isugilon ko. Kini programahan naghisgot ni kaagi sa gugma. Gugma. Oh my God! Mga ako higugma, why naghigugma na ako abot. Nahigugma na ako orang pamilya. Pero og tao nga kanang panghanglan sa natong nahigugma ang kas tao na sa ko ka. Gusto ko kasuwayan tag higugma ko mga sano. Ambot na matiguang na lang ko at ko higugma pa sa tao nila. Sa una daghang ta ko gipang higugma. Diya kay di mo kabawasan og gugma kapaita ko ana na puro ikaw lang mahigugma kita di na sa ako man tao nang ana kinaluoyan man taong ko. Sige ra ko nagpuhunan ra ko sa gugma sa ang akong gigugma wa di ay lain mo itong mo kung ano ra ko pang utong ra ko aron ko na lain mo na higutan na mo sa no na mo gugoy na gustuhan sa dire sa no so ka bungbuangon mampod hawmang na huli hawmang na kadak sa nasakpan na butan man sila gwapo harang pakita ng mga sano kay naman sa video na nato dahil picture sa ako magpakita ng sa ano kay gwapo ba sa pod bisag taas og suwa. Grabe yung mga panamay. Di nakauna lang kung mga sano kay ngano mga reason magkita mo onahan ng reason magkita mo onahan og tamay kay doon sa taas. Ano kauna sa panamay. Nagugma ko sa sano kay kuan ambot ngano pud kanang buotan Bisaya man buotan Bisaya pero waray Bisaya pero waray buotan mo siya sus kay na nahubog na kay among sakit ingon mo siya na gisugo ko na siyang barkada kapuskot sa mo na dito sus kana po ng mga taong ikaw galingong desisyon sa kinabuhi bungot ay yung dispatcher ko dito sa no kay ngano kapot ka sa mga anak nang napabila na sila ng taon kong bugnaw akong palibot kay way sino tayo hinigugma kay may gugma ka doon po kasi gugmaon og balik lain mo tudyo pungot ka adso ano po mananam pa na sa no ibisa na lang yun ana pero nga kung nag-iingon nag-ispanatihon nga wa dyan laing makatabang sa imong kaugalingon kung di ang imura pong kaugalingon ay daw gadul pag-asa sa ubang tao pagdahom sa ubang tao nga matabang nimo kung di mismo katuwa sa punong kaugalingon mo na nga kung ikaw failure ka sa gugma di ay lang po na agmaan sa kay may uban nga ma-discourage ako in fact ngagi ko anang mayon ana pero ay karong napi sakto na pag kong ilan kala sa Ginoo dah kamot po kong gahawa o kanang magkong tao kay masano kay kinahanglan ba dyan untag na ang kay kaabag-abag sa yung kaugalingon ba nga lahi ra ba dyan ang ginikanan kay ginikanan man dyan na sila gora nga silang muabagan ako pero kung pag abot sa mga panginanglanon ni mo tanan-tanan
na mangita ang silang takagpahaw sa kawa man gati ko nakitaan sa no taon man siya nanahaw luoy man siya kaadso ko ora kung lut-lut akong kagalingon ug maazo dito nga abusaran raman pug ko sus malagi na kinalooyan da mana balik tayo dito sa ang bagong programa sa ano mana ang bagong programa karon nga kaagi ko isugilon ko ang buot pasabot ang content anang programa ha ano to kanang kaagi to sa mga nahigugma, failure man o success, basta mo na ang programa nga bago. So, trivia na puntag otro sa no. Mag-trivia tayo sa bansang Japan. Nasod sa Japan. Ang Japan, naunsa ba sila mga sano nga, wa man sila kanang taon nga kontra ka sila Amerika kaya sa unang panahon ang Amerika manggod daghang kadtong pang patay ng mga bansang China pala. Sorry Japan. Ang bansang China ang kontra nila US o ang Japan. Oo. Ang bansang China, US o Japan. Nga tribute nila kay ang sila kuan parang na ay wag nila anang sabi na ang labang parang mo kung nawa ko sa no kay nag-isip mo ko na baylo man gahong muna ang China tribute sa China gani sa China mga sano nga ang China wag gadto sila katuhang pod ron na kontra lagi nila ang US o ang Japan kaysa anong panahon lagi daghan kuno kadto pangpatay nilang mga Chinese sa mga US mo nang hangtod ron mga sano bisan sa eskwelahan gi-brainwash jud nilang mga bata nga kontrahon nila ang US di ba pare nato ba nga di ba ang Japan sa una may naghasik og lagim diri sa to ang nasod pero mura man nagikalimtan na to mura na part na lang to sa history pero sila fresh lagi kumbaga fresh lagi ang ano nila wala di na gikalimtan sa nila pati mga batang gagmay gi-brainwash na oy ng mga US ng kontra na nato ang mga buang na sila ganun mga anak pati hasta pod ang Japan so pati trivia sa China o paabutan ninyo o huwatan ninyo mga sanukay nako bagong programa mo na dito nga kaagi ko isugilon ko so yang kaagi taho ko daw ninyo ibalita so naay magpadanhog mga sender na sa na mga entry na magpadanhog kuan na istorya to bahin sa gugma or whatever tapos halang pong sugilon ninyo o halang pong ibalita ninyo So daghang salamat ug maayong gabi, maayong udto, maayong hapon sa tanan-tanan sa tibuok kalibutan mao ning ul-anon nga vlogger Rick sa BHL Easy Channel. Please subscribe mga sano, mga idols, mga kababayan ko. Subscribe naman ninyo at i-notify naman ninyo yung videos ko. Hopefully, malingaw mo. Daghang katong salamat kung gigugma ko kamong tanan. Thank you and bye-bye.